Tanggaway ka mga misa. Tanggaway. Tarum lang ra. Lasya siya mangi. Tang ba boss fisha dulay tang mafita. Ito Ricky. Misa may kamera tama. Habang na ako backup ka nang misa nga ay signal bangin ito lang tama misa pat speaker durjo nga ako mga ni Superman. May ito big show. Jing he. Ulim pa yang arsin. Huh? Arsin sa? Yang fidi laisin? Huli nga niti kam tibli ba dun gay fight. Ya meli nga na phone na license sunset da mame pat reject. So, pit mga pat man mo phone mo film ka wad kloy bet. Tang mame pat may wanang step pala teme. Dan bag nga kabdan nga po dang issue hindi to big show ila ka labit small show mame na kan hit hali ila di me wanda dap kut. Okay. Dama next time di issue group fight saya small to yang tu. Boss Ed. Ong biang fi handsome palat.